gutom, busog, busog kayo o gutom kayo? Kadungog mo na ko. Grabe nga mensahe. Murag di na takahilisan, no? Gipabahaan ta pa kayo sa Ginoo sa iyang supply. Nga, bulahan ta kayo. Kaya di matagadong Amerika agpadoon ta. Kanto ta? Pero, bisag di kanto, grabe ang butang nga atong mapahimuslan. Kana akon magpahimulos. O di po. So, ang Ginoo atong mapahimuslan, no limit. Walay limit eh. Pero atong lawas nung kinabuhi, sa materya pagkaon, ang limit. Karon nabalaka mo ko sa kundihan. Dako naman. Dako, no? So, inag-usawam ni, nga mo dako naman eh. Ang upang naglisod, usawam pag dako. Ang ako galisod, usawam pag gamay. Gainahinay na kong kaon. Duha ka kutsara. Dako, mag-yapon. Karong ga-jogging na po ko jogging. Maningkamot ko, na ako'y 10,000 steps kada adlaw. Pero kung magpagamay na ko sa antiyan, na espiritu po magamay, alisod po. Busa, atong bansayon ang atong espiritu. Upat na rin ka-adlaw, nalik ko nga, kada buntag, alas 4:30, lakaw, 10,000 steps. Program buntag, naka 4,000 ko. Pero samtang ga-jogging ko, ako pong kiatamanan akong espirituhan ng bahin. Oh, Lord, amen, hallelujah, siyaro. Hindi po muda ko akong espiritu. Tiyan rin muda ko, espiritu, ha? Salamat, bigit tayo kayo mga igsoon. Bisag di tagado dito, pero ang nadala dire, nahimuslan na ito pagayo. May pa dire, may pa nga itong pagdungog. Dito lisod biya. Suwasol din Euros, yung Miss Taiwan. Na. Translation ng yung paminaon. Asa, hindi pa maklaro. Kaya ang translate, Chinese ba ito? Lison-lison. Karon, direkta, Bisaya, ingabot ninyo. Ilan hindi maka, ano, understand ang Bisaya? Dalawa lang kayo? Ha? Siya lang, hindi maka-understand. Kayo, wow, only one, cannot understand. So nang maglibog mi sa kanang naay mga bot, lupig man ta kayo. Kayo sila yung mga bot, gikan sa taga, sa Manila, dili sila magbinisaya. Kita magtinagalog. Murag, murag buminta, taga makatuon man tandagal nga yung pinulungan. Pero das Ginoo, mga igsoon, kinang lang ta magpahimulos. Ang sige kagkaon ng material, madaot yung lawas. Pero sige kang kaon si Espirituhanon, wow, mudako, mutambo ka. May mga tao nga Espirituhanon. Salamat kasi Ginoo, ang atong Ginoo, na mong Espiritu naghatag o kinabuhi. Ang atong Ginoo, Espiritu nga mo transform man na to. Atong Ginoo, usa siya ka Espiritu nga mo tukod na to. Muna'y pangandoy siyang kasing-kasing, tukuron unta ta mga iksoon. Unta makaiwa man tayo matukod. Ano siya ka na magtukod, no? Akong asawa na balaka na, murang mabalik naman telling Ginoo. Nagubot na pong Israel karon. Ngayon ang Pilipinas, perti kaya pong sa muka. Ang tapaingon? Sa Ginoora. So, ang atong pagpahimulo sa Ginoo, kaon lang, di ka mahiblad. The more you eat, the more you grow. The more you grow, the more you'll be builded up. Mahimo kang bahin sa lawas sa atong Ginoo. Mahimo kang bagong, dili mahimo, padulong ta, mahimong bagong Jerusalem. So we are going, becoming the new Jerusalem. Musa ka ng mensahe, mensahe 9, asa ko taman? Ha? Alas 9? Itagaan na ikaw sa oras pa diyo. Message 9, Christ as the resurrection
and the grain of wheat. Si Kristo mao ang pagkabana o ang lugas nga trigo. Actually, itong trigo nga natanom, kasi nabuhi ito, moto ang pagkabanaw. Sayang, gihagbong sayuta, moto kamatayon. Pero sa gitib, mauna na ang pagkabanaw. Hallelujah! So, og sa matir, mag-uuma, maglisod, kaya magtanom sila, daghan, nagdangan, oy! Karon mag-uuma, galisod. Kanunay mag-uuma, mingon, Brad, short. Ano mas short? Dako, mamig utang gamay na magkita. Short. Ah? Dayon, kita. Ang atong espirituhan ang kinabuhi, short. Pag-abot sa pagka-Lord's Day, di nakatingog. Nga naman, short. Nga nung na-short man, nga wa may dangan. Ay, naadi asay dangan, magpahimulos, dayon madaot sa silpon, dahil madaot na po sa silingan, madaot sa asawa, madaot sa bana, awa puros daot, madaot pa yung mga anak. Sige ka short. May kay katubil pa na buntag, eh tubil na po. Pagkahuman, padung na po ka. Napadong na po pagkadrin, na short na po. O sa mga igsoon, salamat sa Ginoo. We will enjoy the unlimited Christ as our real enjoyment. Kay kanira, mo'y dili kita mahayblad o sige tagkaon. Every now and then, madumi, bago lang dito may Cebu, kay executive check-up. Tanaw, dugo, ihi, dayon, unsa pa ito'y gitanaw, kasing-kasing. Ingan siya, way problema, imong kasing-kasing. Sir, salamat, way problema. Pero nga mo sakit, mga isa'y kundugan, way siya kibaw. Pero sa iyong aparato, way problema akong kasing-kasing. Pag humag-pandemic, check up yan ito. Ingon, doktor, sir, asendero ka, sir? Nga naman? Daghan mga sugar gun. Taas ang sugar. So, sa butang kalibutanon, dili unta magpasagad o kaon, mo po'y sigihag kaon, nga makadaot. Pastilan, mga igsoon. Pero na di makadaot, di pod kumaon. Busa ang plano sa Ginoo, dugay po mahuman. Dali arami yung ta, o tinuol kitang magpahimulo sa Ginoo, dali pa siya matubo. Pero daghan pong dangan nga, na'y kainit sa adlaw, napoy daghan magtunob-tunob, matumban po, napoy lugos kag gamot kay arang dalan, bantok. Muna ang atong kasing-kasing. Busa, ang Apostol Gasulti, ampingi ang inyong kasing-kasing sa tanang pagsingkamot. Kay, gikan ni Ana, salmo, nagagula ang... Ha? Nagagula ang dagkong butang sa kinabuhi. Atong kasing-kasing ampingan. Para unsam ning kasing-kasing, in one hand, physical, gabumba o dugo. Pila ka 1,000 gallons niya ipatuyok sa lawas aron ta kanon ay mabuhi. Pero sa ato pong espirituhanon nga bahin, atong ampingan nga mahigugma ra gini sa Ginoo, mahigugma sa mga igsoon, mahigugma sa nagkatigom, mahigugma sa mga unsang butang nga iya sa Ginoo. So dili na mo limit, di po tayo may kahiblan. Tanaw-tanaw ko sa akong kauban ako may tiguang. Dahil na ako'y sakyanan, maingos mong asawa, ayaw drive layo. Ano, saan na sakyanan ako, hindi mo ko pa-drive on? Pero hindi ako, uy, bata ba ako, maka-drive ako? Ah, kagayan, kaya ko na-drive on.
Dili mo sugot. Dili hadlok ang asawa og mahuwad-an siyang bana. Dili mo kong sugot. Trabaho, hinahinay lang. Kana may pinangga gid ko sa asawa. Hinahinay. Pero mga igsoon, salamat kaya sa iyang pulong. Dili gisulti, Christ as the resurrection and the grain of wheat. Siya mo ang pagkabanhaw. We can exercise, experience, enjoy, and express Christ as the resurrection. Dunay tulo ka butang. Una, experience. Atong sination. Kanabi taong tag-asugrado, no man ang doktor, insyag wa pa na experience. So, doktor ka, pero walay experience. Magtotoo ta, pero wala pa experience. Kaya kula, wala man, unsaam na to. Kailan mag-experience ta by enjoying and express Christ as the resurrection. Atong ipasundayag si Kristo, ingon nga mo ang pagkabanhaw. Salamat sa Ginoo ang atong Kristo na banhaw na. Dili na mo kandag, ay, nataw na po, nataw, duget ang nataw na po. Ang ila, nataw na po. Ang ato, nabanhaw, duger pong nabanhaw, kinanglan atong mapahimuslan. Hallelujah, experience, enjoy, express Christ as the resurrection. Ma-express na to ngayon Kristo pagkabanhaw. In order to live a resurrection, in a resurrection, we must see the unveiled truth concerning Christ's resurrection. Dinhi ginahinay pagawas. Kinanglan tanaw na to kaning unveiled, kaning dili tinakpan nga Kristo diha sa iyang pagkabanhaw. Christ in his humanity was begotten by God in his resurrection to be the firstborn son of God. No? Dire sa uno, Christ gipakatao sa Dios sa humanity, pero sa dos, kita na pod. That means ang si Kristo atong mga kaluha. Kita dunay kaluha, no? Gibigat ta sa Dios diha sa pagkabanhaw ni Kristo. So inuanan, siya ang bugtong anak sa Dios. Pero sa iyang pagkabanhaw, kita nahimong mga anak sa Dios. Kaluha na to si Kristo. Hallelujah, natay kaluha nga Kristo. Nga hinabihan ka na to, arang ginapanagian niya ang kalibutan. Kita asay natay nga nadato kayong kaila, manghambog alita. Atong amahan dato, manghambog ita. Natay ikson nga dato, manghambog puta. Karon, ang ayan na kita manghambog. Kay doon natay kaluha nga dato, mga ikson. Unsa may inyong kikinanglan? Sultihin ko na ko. Ang tumaga na si Kristo rang nabanhaw. Unsa ako na to? Atong pahimuslan sa tanang panahon. Raised Christ at the last Adam became the life-giving spirit. Without these four major items from the Lord's resurrection, first son as the head of him, the firstborn son as the head of the body, the many sons as the members of the body, and the spirit as the essence of and reality of the body. This would be no church, no? Kung wala kuno kini, walay iglesia, walay body of Christ, and walay God's economy. Ugwa pa siya na himong espiritu na walay iglesia, walay pamatigayon sa Dios. So totally, murag palpak o pakyas ang Dios sa pagbuhat din ng kalibutan. Pero salamat sa Ginoo, doon na siya anak, nag-accomplish ni tanan. Nga diha siyang anak, natuman ni tanan, busa, dili na pakyas, karon makabato na siya og lawas. Makabato na siya og iglesia, makabato na siya og iyang lawas and the economy of God. Makabato na siya ng tanan. Salamat si Ginoo sa iyang pagkabanhaw. So atong daigo ng Ginoo, atong pasalamatan ng Ginoo, nga nabanhaw na gid ang Ginoo. Busa sa atong
tipik sa tinapay, nabanhaw na siya sa lubong. Ang kaaway niya, gidaog na. Ang gahom, sa kangit-ngitan, sa mga balaan. Nga naghari siya. So mga igsoon, kung ato lang ng tanawon, wow, mahimo gitang mananaog. Pero daghan lagi magtotoo nga pilde. Daghan di ka daog. No? Daghan mga magtotoo nga buntap gali, maot ng naong. Dili madala og arte. Pahid na, haplas, maot gyapon. Di ako'y napalitan og sakinan sa Cebu. Amot asawa sa hapon o kabit-kabit sa hapon. Guwapa siya, pero saputon kayo. Ingon akong manghod o pagkumanghon. Kol, kating malitahan akol. Anong mo ba? Ang ganto dito. Ako sangki amigo. Pag amigo na ako ang ginag, ma'am. Madam, guwapa biya ka. Hingkatawa. Ano ka na ba? Ka na may guwapa. Dili na kakinanglan mo adtog bikibilo kanunay ra mapagwapa. Pahiyom lang guwapa na ka. Kuya Juan, yung mga trabit paggawas nga maay mong pahiyom lang amo. Nagtrawa lagi ng epekto. Wala ba kayto Kristo, pahiyom lang. Samot pa kita. Nga bisag unsay kemtang pahiyom ra. Uway bugas. Pahiyom. Pero ayaw pahiyom, ugway pagpahimulos. Kay maot di kay agnaong. Kato minsan yung juros, ngit-ngit. Ngit-ngit, ugnaong. The Spirit is the reality of the triune God, the reality of resurrection, and the reality of the body of Christ. So salamat Diyos sa Espiritu na realidad sa tuluos ang Diyos. Karoon nakabato na daw real. Dili na piki. Daghan mga igpik karoon. Abi ni mo real, pik di ay. Pero salamat si Kino na tayo real. Doon ay reality. Reality is in Jesus. Naarag yun kang Jesus. Busa, mag-enjoy ta sa tinuod, genuine reality. Karoon kasagan, daghan ang piki. Oy. Dali na mga daot ang butang. Pero karon magpahimulos sa kita mga igsoon. The reality of resurrection is Christ as the life-giving spirit. The spirit of reality makes everything of the process triune God as a reality in the body of Christ. Without the spirit, there is no body of Christ, no church. Wow. So kawang lang og wala ning van, walay church, walay espiritu, wala pa body of Christ, wala pa iglesia. So magunsam da og walay realidad, magtigom diri unsa may gitigoman, magpahimulos ta unsa may pras pagis atong pagpahimulos kun walay reality. Pero salamat sa Ginoo, our Christ is real, our Christ is a reality. So kinanglan ta makabaton sa Espiritu, kay kun wala, walay body of Christ, no church. In order to be in the reality of the body of Christ, we need to be absolutely in resurrection life of Christ. We need to be. So it's needed. Kinanglan kita nga naa sa pagkabanhaw sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesus. Salamat sa Ginoo na banhaw naging siya. Ang kulang is ang atong pagpahimulos. Ang kulang is atong pagkinabuhi nining reality nga Kristo. So mga igsoon, magkinabuhi lang ta. Dayon atong masinatian ang reality. So mo ni tinuod nga real. Kita di man ta real, di man ta tinuod. Pero salamat sa Ginoo, nahimot ang real because of the reality of the Spirit in Jesus in us.
The church is absolutely of the element of Christ, absolutely in resurrection, and absolutely in the heavenlies. Puro ni absolutely. Unsa sabi ni siya absolutely? Unsa sabi siya diya? Ha? Bugos? Ah, bugos. Bugos nga elemento ni Kristo. Bugos nga naas kay pagkabanhaw. O bugos nga langit nung dapit. The golden lampstand typifying the church and the body of Christ, branching, budding, and blossoming to shine the light. Kaning kanusam ni sabo kaning dunay nanalingsing, dunay nga budding, dunay blossoming. Kani ni sabo atong mga sungkod nga gipamutang, pero dunay isa ka sungkod nga nanalingsing. Ang uban, walay gamit. Pero katong sungkura, kinsa sungkod? Ha? Aron. Ha, speaker, gasol din eh. Kaning sungkod ko, no? Unsay gamit? More, buta o, kanabang mo, ha? Saligan? Dayon, gibutang adang sungsod uban wala. That means still death. Namatay pa. Nya kanang sungkod ra ba ingon to speaker asay manggaruti ni. Ano di ug arnes ni manggaruti man. Kinsa man garutihon? Di pud garutihon si Satanas. Ang mga igsuon pod. Si Satanas unta toy garutihon. Ay sus. Igsuon garuti ay. Wa na nanigom kay gipanggaruti. Pero dunay usa ka sungkod. Unsa man? Nanalingsing. Bading. Dayon. Namunga. Unsa bunga? Almond. Ingon speaker, kaning sungkura naka-supply sa mga igsoon. Naka-supply sa mga balaan. Sa mga igsoon, natay na sungkod. Nga dili lang saligan, pero di ta mabalintong position, kung dili. Mahimo ning mamunga para ang uban makakaon pod, makapaymulos. Katong way kaon, makakaon. So, salamat sa Ginoo. Unsa ni sungkura? Mao ni ang pagkabanhaw. Unsa ni sungkura? Mao ni ang sungkod nga sa resurrection life sa atong Ginoong Hesus. So, naproven na, nakita na to, huwag ato pong mapahimuslan. The budding rod signifies Christ, the resurrected one, should be our life, our living, and the resurrection life within us. Us, and that this life should bud, blossom, and bear fruit as to maturity. Sayang pagpumunga, muna'y magdala, ngadto paingon sa paghahamtong. Ambot mga igsoon, kinsa kay hamtong, no? Kinsa ka overcomer? Pero doon natin nadunggan, doon na ikso na matay. Ang wala siya mong solid overcomer, pero ang nakisinati niya, nangingon siya overcomer to ikso na. No, katong galagat sa kinupilagatuig, Benson Philip, ingon to sila, overcomer itong ikso na pagkamatay. Mayintang ingon na ata na, overcomer, bisag dili pa matay, bisag buhay pa, overcomer na. Di na ta maghuwat o kanus at mga matay. Sa buhi pa, mahimo na tang madaogon. Atong pagkinabuhi. Pero sa ay nga, napamanggunta sa lawas nga, nasagulan pa po si Satanas, wapun mga hawa tanan. Pero salamat sa Ginoo, wagi laing pagi is the enjoyment. The more you enjoy, the more kawala ni atong kaugalingon. Mapulihan ni ning espiritu nga, espiritu sa pagkabanhaw. Dayon pagkakumpleto nagpuli, ay overcomer na, ay mature na sa kinabuhi. Pero mga igsoon, saan mga yun? Amot ka mo, kisay mo kasulting nga ka mo, overcomer na, or mature. Wala pa, no? Pero padulong na. Kita doon ay mga paglaom, doon ay mga chance
kay kita, mga anak man sa Ginoo, gasinati sa kinabuhi sa pagkabanaw. Busa ato yung sination, pag-ayo ang kinabuhi sa pagkabanaw. Kaning imensahe, nahumana dito sa Amerika, dayon karon ato na pong giminsahe sa SOM, ikatulo na ni, ikaapat mo abot sa, ni, sa atong morning revival. Ambot unsa kadakog tabang nato ni, pero ato lang paningkamutan, pinaagi sa pag-ampo o pagtawag o pag-exercise itong espiritu, aron ni mahimo na itong practical sa atong kinabuhi. Madudag Amerika, lisod man takay kung ano dekas ang katong paghuman o kagubot itong 1994, gipaantumig Amerika, katulog ko na dinay ato. Ikaw, na dinay ka? Wala. Dito ka no? Dia dritso, ako katulog. Kami nung papa, katulog dinay. Kahigda ko US Embassy, akong banig, newspaper, akong lang sinilas. Basta naghanan lamok. Grabe naghanan lamok. Pagabuntag, linya. Pagabot, deny. Denied. Pero ingon to sa Amerika, okay, tahat ng papel, ready me, muban o pila iban, basta kayo maka-antumig Amerika. Wapun tanawa, gi-approve rin nun me. Ingon ber papa, look at the papers. Awala, look at the papers, gi-approve na. Nga, katong mo, ready me, o muban. Listen, mag-antumig Amerika. Pag-apil lang aning panagatigom. Pero karon salamat sa inyong gidala na diri. Pag-abot niyo mong Amerika, listen biya po ka mag-enjoy dito. Imong kaoban ng Amerikano, mga sa lain laig pinulungan, niya ikaw to agad man dito, Bisayan dako. Ka-enjoy ka ka dito, bisag unsa ka datong minsan, ikaw dito, ay muna una. Bisaya. Akong ilong pislat. Akong panit, lagom. Di ka ba mo in English? Sila may kumi in English. Pero karon hiabot na dere, translated na. Nara na reklamo o Bisaya kung translation, di ilang kasabot. Tinoo ba na? Basig sa unahan, atong masulte, nga atong ipasa nila, nga ilisip po ng translator niyo. Pero sa wak pa na mo translate, nananghib ng Manuel, tugutan mo Manuel, siya mo translate. Nanawag si Albert. Tulo ka butang yang yang yo usa anak no, siya mo translate. Pero wa mo kasabot og gudi day mo kasabot. May pag in English ninyo kasabot pa. So ayon mo bin siya in English na mo. Kay aron makasabot pag pa mensahe, maka-enjoy sa mensahe, the more we enjoy atong masinati, mao na ang pagsinati sa kinabuhi sa pagkabanaw. Kayo magsigil tag bagol-bagol, di pa masyabot, sam! Why, nakuha? Sa pagkatinood, wala diha sa pagkabanaw. So, kabauta-unta, mayingog, Lord, in everything give thanks, for this is your will. Mauni ang imong kabubuton, nga doon ay magbinisaya, din mo amin lami. Hingamin ba mo binisaya? Wala. Ha? Hingamin mo wa? Lungkos mo bisag amin, di naman ko kasabot yung amin. Ano sa muna? After the children of Israel rebuilt as recorded in Numbers, commanded, kani mo ni ang kuan nga karon 12 nga sungkod nga ipadala tanang mga leader, mga heads sa Israel, padala dito. Ang resulta, ang kangaroon na gitsungkod mo ay namulak. So, that means, katong wala na bading, wala na mulak, remain as is. Patay na to siya. Patay mo to. Huwag to'y kinabuhi. Pero sa diyang namulak na, wow, na ay kinabuhi. Na ay resurrection. Money, meaning of resurrection life. Nga katong sungkura, nakabaton o kinabuhi, nabanha po usab. O katong sungkura, to agibilin sa templo as remembrance. Wow. Dili unta-unta mahimong patay nga sungkod, kundili mahimong na manalingsing. So sa tigom, manalingsing ta, dili ka manalingsing ra, at least pagsugod na nalingsing, mamunga pag yun, alang pagpahimulos.
So dito sa Bagong Jerusalem, no? Nay kahoy dito nga munga nga dusi nga klaseng bunga kada tuig unsa katong sa kato nga unsa ka bunga ato dusi mga klase. Tingali bingi tag rambutan to, dayon lansunis, dayon marang, dayon durian. Unya alam mo,